Mayong hapon, mga igsuon, di ami sa area dapit sa templo ni Hatshepsut. Unique kay na siya nga hari, quote unquote, nga numan. Tungod kay actually, dili siya lalaki. Babayi siya nga nagpakahari. In fact, ang iyang bana, iyang gipriso sa maong templo for 20 years. Imagine, tungod kay uhaw siya sa power. Nagpamasol siya para mura siya lalaki tan-awon. Kabalo mo unsay rason? Again, tungod sa nadala siya sa power. Gahom. Mga igsuon, kuyaw gid ining gahom, no? Kay naay tulo ka epekto sa akong pamalandong basta mayawaan ta ug sakyan ta aning gahom kaning power. Number 1, dili na mi makaila nimo. Buutan ka sa una, maay kang tao, pero kay nadala ka sa power, nahimo kang dalo sa power na usab imong batasan. Sama bitaw pananglit na bitaw ko'y mga kaila nga sa una buutan kaayo, humble, pero nakakupot nagpower, nangadato, na usab ang batasan, dili na managad. Number 2, kung madala ka sa power, mayawaan ka aning power, mupasakit na ka sa uban. Kuyaw na anak kay mapasakitan. Di na ka mamili. To the point nga, ang uban gani mo patay, tungod lang kay dili mapulihan ang power. Pagkahadlok. And number 3, kung madala ka sa greed of power, kuyaw, kay maura pud nay mupahagba nimo. In fact, si Hatshepsut, katong nagpakalalaki, imbis babayi siya, after 20 years, gipatay rapod siya sa iyang bana. Diya rapod ka mahagba. So mga igsuon, kamo nga nagtanaw sa video, palihog kog dugang, unsa pay bati nga epekto kung masuyop ta sa greed of power. Sige, tiwasa. Dungagin ninyo. Mga igsuon, God bless.